Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Gisaulog nato karon ang pista sa mahal nga Birhen Maria sa Lourdes. Ang iyang pagpakita didto sa Lourdes, kinsa to iyang gipakitaan? Si Bernadette Sobero, man siguro apelyido ana niya. Pilay edad pagpakita niya sa mahal nga Birhen, pilay edad ni Bernadette? Wa mo kibaw ako, okay ba? Ang mahal nga Birhen, hilig ini siya mopakita og mga bata sa Fatima, iya sang gipakitaan mga bata didto sa Lourdes, mga bata sa tulo ni kabuok, pero wa kakita ang duha. Si Bernadette ra gyud mao gipakitaan nga niadtong panahon na 14 anyos. Pupariha sa edad ni Maria sa dihang gipakitaan siya sa anghel pagkamabdos niya. Unya ang tuig, nusamtong tuiga, February 11. Ako nagpatabang lang jud kung Google anin. 1858, no? 1858. Niya kani si Bernadette nahimo ni siyang santa mga 1933, gikuan ni siya, gikanonize. 35 years old ni siya, namatay. Sayo kaing namatay. Niya human nahimo siyang santa sa atong simbahan tungod sa mahal nga Birhen. So karon gi-declare ni sa atong simbahan nga World Day of the Sick. Iampo nato ang mga masakiton, lawas ug kalag ug hinaot nga maliwat unta tang Bernadette, makasinati pud ta sa mahal nga Birhen ug mahimo tang santo ug mga santo ug santos ug santas dinhi sa kalibutan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga maluluyon, tabangi ang kahuyang namo nga naghandom sa putli nga inahan sa Dios, itugot nga pinaagi sa panabang sa iyang pangama. Mubarog kami nga madaugon gikan sa among kadautan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa niya nakaadlaw sa pagawas ni Jeroboam sa Jerusalem, ang propeta nga si Ahiyas nga taga Selo, gikasugat niya diha sa dalan. Si Ahiyas nagsulob og bag-ong bisti, ug sila rang duha ang diha sa kapatagan. Unya, gigisi-gisi ni Ahiyas sa napulog duha ka bahin ang bagong bisti nga iyang gisulob. O giingnan niya si Jeroboam, dad-a ang napulo ka bahin, kay nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, nga hapit na niya langkaton ang gingharian gikan sa kamot ni Solomon, o gihatag niya kanimo ang napulo ka banay sa Israel. Apan usa ka banay mahibilin kang Solomon tungod sa iyang alagad nga si David ug tungod sa Jerusalem
ang syudad nga iyang gipili gikan sa napulog duha ka banay sa Israel. Busa mialsa ang Israel batok sa panimalay ni David sukad ni adtong panahuna. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Dili kamo maghupot og laing Dios diha kaninyo, ni magsimba kamo og Dios nga langyaw. Ako ang Ginoo, mao ang inyong Dios, nga nagpagula kaninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Apan ang akong lungsod wala mamati sa akong tingog, ug ang Israel wala mutahod kanako. Busa gipasagdan ko sila sa katiga sa ilang mga kasing-kasing. Nagalakaw sila subay sa ilang kaugalingong mga tambag. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Kun mamati pa lamang kanako ang akong lungsod, ug mulakaw ang Israel sa akong mga dalan. Sa walay dugay pakamangon ko ang ilang kaaway, batok sa ilang mga kaatbang ibakyaw ko ang akong kamot. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasap kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mibiya si Jesus sa yuta duol sa Tero ug milakaw latas sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea agi sa yuta sa Decapolis. Ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Jesus ug mihangyo sila kaniya nga ang iyang kamot itapion niya sa tawo. Busa gipahilayo siya ni Jesus sa mga tawo
ug gikulkog niya ang iyang mga tudlo sa dalunggan sa tawo. Unya gitutuhuan niya ang iyang mga tudlo ug iyang gihikap ang dila sa tawo. Ug mihangad si Jesus sa langit, nang hupaw siya ug miingon sa tawo, Ephata, nga sa ato pa maabli ka. Diha-diha makadungog na ang tawo ug maayo na siyang musulti. Ug gipinahan silang tanan ni Jesus sa dili pagpanugilo niini kang bisan kinsa. Apan hilabihan hinuon nilang panugilon niini. Ug natingala pag-ayo ang tanan ug miingon sila, maayo gyud niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang mga amang makasulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, hisgutan dinhi ang usa ka hari nga si Jeroboam, membro sad ni sa 12 ka banay sa Israel. Nga gisaad man tos Ginoo ngadto ni Solomon nga langkato nako gikan kanimo ang gingharian, pero ibili nako ang usa ka nasod nga mao ang nasod ni Hari David, nga mao ang Huda, ang Juda. Niya na nahitabo na nga kini si Jeroboam, usas mga hari sa Israel, maoy gi hatagan niingon si kaning Ahiyas nga hari, propeta, simbolo sa iyang sinina nga gigisi sa 12 ka bahin, isyakwaan ang napo niya plus imong nasod, pila naman tanan? 11 na. Usa na lay nahibilin. Niya gikan ato kadtong napo kanasod nga gipanguluhan, pinanguluhan ni Jeroboam ni sukol na sa pamilya sa banay ni David. Unang sige na silang away hangtod karon. Mao na siya. Mao na atong iampo sad. Ay murag usa man is mga sakit. Kung karon World Day of the Sick ron, ang pinaka grabe ron nga sakit sa tao kanig yung away. Hasta ato mga politicians away, ang mga supporters away, ang mga nanimba murag nag-away sad, no? Sa inyong balay way away dito. Inyong mga silingan wa mag-away. Diha sa social media wa man nag-away. So, mga pare wa mag-away. Away, mga madre otro sad. Ang mga sakristan away gyapon. Lectors sa gyapon. Mga choir gyapon. Lay minister samot na away sa asawa. O nganong naa maning panag-away, nya sakit ba yaning panag-away? Kanang daghan ba yang sakitan aning panag-away? Labi na gyud mag-away ang bana ug ang asawa, nya magbuwag pagyud. Sakitan kaayo ang mga in-laws ug ang mga anak nga nahibilin. Sakit mo na mahimo sa na siyang sakit ug kasakit. Mo na ang atong mahal nga birhen sa Lourdes, usa ni siya ka pagpakita nga naningkamot ang atong mahal nga inahan nga maayo ta sa atong mga sakit. Kay kanisan si Bernadette masakiton man sad ni. Pag kakita niya sa birhen masakiton, mo bitang wa kay ni magdugay 35 ray edad, patay na. Ay masakiton man sad ni. Pero unsa may modelo nga gipakita sa mahal nga birhen ni Bernadette ngadto ni David, nganong gidaig man sila sa Ginoo, nganong nahimo man silang mga dagkong instrumentos kaluwasan ug kaayuhan sa sakit.
Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Pamatia ang akong tingog. Ang kuwang gid nato kana yung pagpaminaw sa tingog sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo. Kung maminaw lang kita sa pulong sa Ginoo, sama ni Maria, sama ni Bernadette, sama ni David, nga maminaw kita ba sa pulong sa Ginoo? Kung magsigi lang kitag paminaw, tininuod nga pagpaminaw, di na kita mag-away. Di ba? Kay usas mga pulong sa Ginoo, kanamang higugmaa ang imong kaaway. Nakabati mo na. Uy, tubagoy. Nya, inyo nang ginabuhat. Awa ka kabati. Kay ang tinuod nga nakabati, unsa man, mutuman sa iyang nabati. Unya unsa may inyong gibuhat? Ug atong gibuhat, wa tumana. So duha din ni ka-levels ang pagpaminaw. Nabita toy usa ka pari sa unang sakto ba ning akong pagkahinomdom? Insya lahi ba yan ang nakadungog, lahi sad nang namati. Ang kana ko dong nakadungog o kanang namati, lahi ko na. Ang sa may kalainan. Sa iyang explanation, namura sa kog na convince og dotay, sakto-sakto man gito. Kana ko nung nakadungog, kana bang, pwede ka nung niagi ka, ni Sirbato ang sakyanan, nakadungog ka, ni Sirbato, ni Siagit ang imong silingan, nakadungog ka. Pero, ning lapos sa puntos pikas dunggan. Pero kana ko nung namati, doon na kuno kay desisyon nga imong klarohon na interested ka ba sa imong nadungog mo nang imo siyang i-focus nimong imong atensyon. Doon na ba'y desisyon ba nga ako kuno ning pamation kana bang doon na desisyon ba pragod karon god nanimba mo kadungog mo sa kong tingog no, pero na may pipila ninyo sa sige na nakong wali diri mo ana din nga naman, wa man ka mo desisyon nga naa may gi pasabot sa pader, ako kunong paminahon. Di ba? Anasan na. Ako yan. Nos amim human. Mao na, kanang mga tawhana, igo ra nang nakadungog, pero wa mamati. Wa siya desisyon ba nga ako ning pamation, ako ning pasudlon sa akong kasing-kasing, ako ning sabton, nya ako ning tumanon, kay pulong gunis Ginoong gipaambit ni Father. Mabitan lang katong naghilak nga nang kumpisal nako, Father, sobra na gid mis 20 ka tuig nga nagpuyo-puyo sa kong bana, nga tiguang na mi karon. Karon pag yung kadungog, nga sala din abi nako nang kasal sa huwis, Father, okay ra gid na. Karon pa ko kadungog muna nga akong bana di naman siya magpakasal na ko simbahan. Nihangyo gyud ko Pader nga magbuwag mig puyo kay naminaw madyo ko sa imong gisulti Pader nga sala gid na. Pero Pader, wa naman mi magduog Pader, sala gyapon na. Ana siya ning sikreto gyud ba nako sa imong paminaw. Tupad mo higda ana. Asa imong paminaw? Siya, wa na Pader guwang naman mi nako. Pero sa imong paminaw ba unsa man siya? Sala gid Pader kay ngano man may nga mura mamig magtiayon nga wa pa mamig kasal simbahan ako pakasal mo. Sa di man pakasal akong bana nako. Buwag gi. Ay lang siya kalagote. Buwag mo higda. Nya pang naron mamumpisal ka sama mabuwag kag higda. Siya mubuwag na jud ko Pader. Nag-agree na mami sa akong bana. Gihangyo gid nako siya nga dong og dili ka moadtog langit, ako moadtog gyud kog langit. Kadto siya namati gid to. Nihimo gid siya desisyon. Ana nakaron si Kristo diri sa atong ebanghelyo unsa may iyang gibuhat. Giayo niya ang bungol. Ang bungol ba? Iyang giayo. Ngano man importante kaayo nga makabati. Munang giayo niya ang kabungol. Part gina sa atong pagtubo isip mga Kristiyanos
mamati tas Ginoo. Si Bernadette pagsultis Ginoo nga mao ni buhata, mao ni isangyaw, namati siya. Bisan pag ikalagutan siya sa mga tao, giganlan pa siya murag buang-buang, namati siya unsay isultis birhen iya yung tumanon. Bisan gug kadtong giingon siya, dagan ngadto padong sa ubos siya kabakilid ana, nganong imo man kung padaganon, maligid pa lang ko siya dagan. Sunan ka, dagan ngadto kay bungton man to, dagan siya ngadto padong sa ubos. Pagdagan niya, iya daing nahitabo, mura ra siya galakaw og patag, og nakita sa mga tao wa siya maligid, dagan siya sa ubos. Niya pag-abot dito, mura gisugo mo dito siya, kauta na dihang dapita kay naitubig diha. Mo to kaut siya, puro-puro man lapok siya, lapok man sa kauta lang yan. Sige lang siya, iya lang sang gisunod. Hangtod sa imnang tubig, inom siya atong da apilapok. Karon mo na naitinaw kay tubig nga siging baha dito kwao na nas mga tao mo adto sa Lourdes, daan ng tubig. Ay makaayo lagi ko no. Nya nay na ayo. Daghan kay nangaayo sa mituo. Pero ang wa mo tuo, oy gipangirasad. Pag humaginom, mangi, wala. Nakamoron. Mamati na mo sa Ginoo. Ayo. Diri sa ato rabang ebanghelyo, giingon rabang Kristo diri, ay gimog panabi ha. Ay gyud mo panabi aning inyong nakita. Ana, unsa may gibuhat sa mga tao? Wa na sila. Wa na maminaw nagsigig panabi. Unsa may ilang gipanabi? Maayo gyud niyang pagkahimo. Ang mga bungol nakadungog, ang mga amang nakasulti. Kutob ra gyud sila pagpanabi sa ilang nakita. Pero wa nila matabi ang ilang nasabtan. Kay wa man sila kasabot. Unsa may pasabot ato ni Kristo, nagiayo niya ang bungol, nakasulti ang amang. Sa iya lang paghikap. Unsa may pasabot ato? Kamo, kasabot mo? Nda. Wa na kakuan. Sabot. Ang meaning ato, nga ni ana, natuma na, nga niabot na ang Mesiyas. Ang Mesiyas na gipadala sa Ginoo matud pa sa mga propeta, inigabot niya, iya nang ayuhon ang mga masakiton, ang mga amang makasulti, ang mga bungol makadungog, ang mga bakol makalakaw, ang mga buta makakita. Maunay meaning, dili to magic nga may ginyang pagkahimo, mura lang mo pakpak lang ta ba? Dili oy, ni ana ang Mesiyas, ni ana ang manluluwas, maminaw ta niya. Unya ikaduha, musunod ta niya kay manluluwas ni. Kanang natuog nimong tupad. Kablita ko no, nakakita na ka sa Mesiyas. Kita na ka sa Mesiyas. Ayun na, kablita na. Wala mo dyan kamulingi, anak. Kay kasagaran ra ba nato, di ta kakita ra ba nga naa ang manluluwas. Nya, karon dito sa inyong balay, nakakita mo nga naa dito ang manluluwas. Unsa may mahitabo kung makakita ta sa Ginoo o makabati ta niya? Unsa may mahitabo? Ang una gyud makaamgo gyud ta sa atong sala. Muna si David, nakasa siya. Nakasa siya, pero 14 niyang hilak, naghinulsol sa siyang sala, kay nakahibaw di ay ang Ginoo sa akong sala. Nagtuo mangguto siya nga wa mahibaw ang iyang pagpangabit ni Batseba o ang iyang pagpapatay ni Urias, nga bana ni Batseba. Nagtuo siya ba nga wa siya masakpi. Pero nakakita di ay ang Ginoo. 14 hilak ni David. Giangko niya atubangan sa iyang mga opisyal nga nakasa ko mo nang karon gigisi ko niya akong sinina, di ko muhigda sa akong higdaanan, dito siya higda sa yuta, nagbulibod siyang abo. Daghan ang nakakita niya og nahibong og siya miangkon nga nakasa ko. Gikabit na ko sa Batseba, gipatay na ko iyang bana. Giangko na niya. Beko na be, lingi ako no na imong tupad. Sultihi siya sa imong sala gahapon. Sige na.
Katubang sa ni mo gahapon ba? Gigi sultihi. Kita ra bang Ginoo ato? Di ba? Magpanagan na tagsulti sa tong sa, ay kamo mga asawa be. Katong sa ninyo gahapon, isulti na sa inyong bana karon. Kay kita man Ginoo ato. Oh, ana, sultihi. Kamo sa mga bana, katong sa ninyo gahapon, nagtuo mo wa ka kita ang inyong asawa. Sultihi karon, di ba masyak na? Katong sa ninyo gahapon ba? Mga bana, ang pare mo sulti sa kusmadre. Di lang ko. Bahala ka da sister, di ko kumsulti nimo. Pasabot muangkon ta sa atong sala og mangumpisal. Ighumag kumpisal, biyaan na nato atong sala. Biyaan kay nakakita ang Ginoo si Solomon nganong gilangkatan man siya siyang gingharian. Matud pa sa gahapon nga pagbasa, kaduha nagpakita ang Ginoo niya og ni-warning niya ang Ginoo gyud mismo, pero wa gyud mutuman si Solomon sa warning sa Ginoo, nagpagahi sa ulo. Kapila naman tagi warningan sa Ginoo karon nga kining atong pagkinuralay mao ni hinungdan nga ni aning COVID. Kanang pagsigig pangural ba? Unsa man ang pagpangural? Social distancing. Unsa may gisulti ros COVID? Social distancing. Unsa man ang pagpangural? Wa ko'y labot nimo og masakit ka diha. Imo ng problema. Tanawa karog masakit kag COVID, i-quarantine ka, way makaduol nimo, imo ng problema. Di ba? Ang mo kasabot ana? Unsa may gisulti sa kanang pagpangural, bahala nagmadunot ka dihag mamatay ka, imo ng problema. Tanawa karog mamatay ang tao, ditso igsod sa ospital COVID, igkamatay COVID, inigbalik abo. Wa ko'y labot nimong maabo ka diha. Una sakit baya nga ang imong papa ni sud sa ospital, dili ka pasudlon nya inigbalik abo na. Di ba? Mao na ang COVID karon. Og kay wa man tay pakialamay, sige man tag kinuralay, sige man tag iyahay, ang resulta wa nay nangaayo. Ang Ginoo nagpakatao aron mo sagol nato to give us healing. Ang mahal nga birhen siging pakita aron mahimong channel of healing, aron magkahiusa, dili magkabahin-bahin. O na lagi mo isikog ingon, tangtanga lagi ng kural lagi. Ay noon kita din mangural man sa noon ta sa atong simbahan. Pero unsa man ang kural nga akong gipasabot, kana bang kural nga tinukmod sa imong pagka-selfish. Kana bang mahadlo kang makigsagol sa mga tao nga imong gikahadlokan. Sama na mga kawatan, mga tulisan, o kanang mga tao, mga buangon, mga standby, mga manuyupay, hadlo ka ana. Mahadlok ka ana niya, nangural ka, kana ngilad na. Pero nangural gani ka para dili sila magbuhat og sala anang dapita, unya mapugnan ang maong sala, kana nindot na. Kaharon di sila kapangawat akong kuralon. Pero ang imong pultahan sa kural, butangan nimo pagtuktok mo og kamo ablihan, pangayo og kamo hatagan. Kana butangin na inyong kural ana ang pultahan. Pwede nindota. Nya igtan-aw nimo sa imong silingan nga naglisod og agi kay gamay ra kayong agianan, di kasod ganing ilang motor or labi na gyud ilang multicab, di kasod padak gubay mong kural iatras. Kaya nga naman katong imong kural di man to para pagpapit-o sa daan, di man to pagpangangkon sa imong yuta, kung dili pagprotektar man to nga di makasa ang imong silingan. Labi na gyud ang ilang mga hayop nga dili magpatuyang og lakaw-lakaw, dili makakaon sa imong mga tanom, pero pwede kang manghatag sa imong tanom ngadto sa imong silingan para ipakaon sa ilang hayop. Di ba? Ana na kaysa tugwayan sa inyong silingan ang inyong mga tanom, unya kanon nga way pananghid. Mao sa ning ato dinhi nga ato ning gikural aron hapsay ang agianan.
Unya dili magsigig labay-labay ana mga sagbot, pero makaagi dinhi ang tanan. Basta magistorya ta, kay di man tayo atong yuta, di man ta magdinaw, ato sang gipadak-an ang agianan, aron hanoy-hanoy ang dagan sa sakyanan, di ta magkabinag-iray. Ana, mao na siya gitawag og gihapsay, gihusay, aron ta magka higalaay. Dili magsigig iyahay, magsinigagay na, magsinigahay nas mata ang managsilingan. Ngano maning imong tanom nisod manis akong koral. Ana. Putla na. Magbuote ka ng mangga nga musanga manginang mangga. Ka sagbot kay diri, imong sagbot akong kanon diri, maglalis mo tungod ana. Oy, mga buangon mong dagko. Napay hapit magpinusilay tungod ana. Nya managsuon ra ba? Ang ilang asawa mo may tiglimpyo nasuko sa pikas asawa, managsuon ang pulos bana. Unya kay nag-away naman kay ikay pa dili ikay putula na saka na dito nimal sa nimo mura sa mo dag unsa da ana lalis na perti nang lalis ni sumbong sa isig kabana ni laban sang isig kabana hapit magpinusila yon ang ginikanan in taon nga naas pika side sa black nila nga gikuan kay duha ra man ni kabukilang anak mauintay ni pataliwa dong og magpinusilay mo kami mo iunahag patay purti na mong paningkamot para makabalay mo pobre kay tas una karon mauna na inyo mga batasan niya na intaw mga ginikanan wag yun mo maghago pagpalit ana kaning imong papa mo ipating trabaho ana ito gawas nasod aron makapalit ana karon gitagaan na mo luna manag-away la mo tungod lang anang dahon duko-duko la sa mga asawa kusmod kay gnaw may ginempatyo ni mga asawa usahay. Di nakinahanglan lang tog healing ba of hearts. Kana bang makasud ang pulong sa Ginoo nga moingon higugmaa, pasaylua, alagari, pakamatye ang imong isig katao, ang imong silingan. Whatever you do to your brethren, you do it to me. Mo na ang mahal nga birhen sa Lourdes naghimo ana. Ang ayan gud datang patyon kay gipatay nato si Jesus pero ang birhen sige yung paningkamot aron ta mga ayo. Musunod unta ta kaniya. Nindog ta. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong langitnong Amahan pinaagi sa mahal nga Birhen Maria sa Lourdes nga gipili sa Dios aron mahimo natong gabayan sa kaluwasan. Busa moingon kita, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Si Maria midawat sa pulong sa Dios, magampo kita nga ang mga Kristiyanos modawat unta sa pulong sa Dios sa tumang kahinangop ug mapagamot nato kini sa atong kasing-kasing. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Si Maria namati sa pulong sa Dios, magampo kita sa mga pangulo sa atong nasod, nga ila untang mabati ang mga pulong sa Ginoo, nga mao ang kalinaw ug ang hustisya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Si Maria na malandong sa pulong sa Dios, magampo kita alang sa mga batid sa teolohiya ug mga magwawali, nga ila untang masamyaw ang mga pulong sa Ginoo sa tanang suok sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Si Maria mituman sa pulong sa Dios, magampo kita nga ato untang mapuy-an ang mga pagtulunan sa Dios ug ato kining ikapaambit sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Alang usab sa tanan nga mga mipanaw natong kaigsuunan nga naguna kanato nga unta makaambit sila sa kalipay nga way katapusan didto sa langit kuyog sa mahal nga Birhen Maria ug sa tanan natong mga bulahang mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pagampo. Ginoo, himua kami nga makaambit sa kaluwasan nga dayon nga gihatag nimo kanamo pinaagi sa mahal nga Birhen Maria diha ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kay kung ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatag mo, nadawat na mo kini nga mong ihalad, ang panumbino nga abot sa yuta. Ginaba sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalangon sa kalangalang kanamo. Daigunang Diyos, daigunang Diyos, daigunang Diyos ang tuksa kahangturan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadaig kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa bulahan nga Maria kanunayng Birhen, ang Birhen sa Lourdes. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, og saway pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, may pahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Dahil ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Kasalanan
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man tangging harian ang kahugan himaya hangtod sa kahamuran. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Karon atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig sa unay panagdaig. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, paluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako amay ng palawat kanimo, apan ipamulong lamang og mga ayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Karunong sa
Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa panalipod batok sa COVID-19. Maluluyon mo po ang murong amahan, panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma. Ug sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, baguha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangin niya ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasud. Nagampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kaligon sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadto mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usanta nga inahan sa Dios. Ayaw kawa nga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Pabilin sa among mangluhod atong himuon ron ang simple nga bendisyon para sa mga masakiton. Kita nga na sa mga sakit o ang atong mga online parishioners. So i-offer sa Ginoo ang inyo karong mga gibati o mga balatian niya atong ituboy sa mahal nga birhen ang maong mga pangayo. O Ginoong Hesus, among manunubos ug among igsuon, patalinghugi ang among pagampo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria sa Lourdes nga mipakita aron paghatag ug pagpaambit sa imong makaluwas ug makaalim nga mga gahom ug grasya, tan-awa nga mahigugmaon kining among mga igsuon ug kaming tanan nga ania nagmasakiton ug tabangi kami dinhi sa among mga balatian. Bendisyone kami sa mga gasa sa imong Espiritu Santo. Hatagi kami sa kaisog sa pagpasan sa among krus ug dad-a kami balik ngadto sa hingpit nga pagkaayo sa lawas ug sa among kalag aron kami makapadayon sa pag-alagad kanimo ug sa among isig katawo ug sa pagsangyaw sa imong makabuhi ug makaluwas nga ebanghelyo. Ginoong Hesus, kining maong mga grasya among gipangayo diha sa imong ngalan ngadto sa langitnong Amahan, pinaagi sa pangama sa imong inahan ug among inahan ang Birhen sa Lourdes. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Manindog. Ang kadtong naayo, congratulations. Ang nisamot na sakit
yawanon mo. Mga igsoon, usa sa mga nindot nga grasya atong nadawat mao ang healing power of God. Nya mahitabo ra ni kung sama ni Maria maminaw gid ta sa iyang tingog or mamati gid ta sa iyang mga pulong. Salamat sa ato mga kaigsuonan nga namati sa pulong sa Ginoo nga namalit sa atong slots. Daghan baya sang nanimba nga wa pa gyud mo palit. Ana bang naigo ran nakadungog pero wa mamati, no? So salamat sa namati. As of yesterday nanatay halin nga 1,274 slots sa atong MMHD. Pakpakan nato ang namaliit. Para sa namati, naapatay 8,726 slots. Karon na lang ning February 28 nato kutob ipamaligya. Ya, para gid ni sa mahal nga Birhen sa iyang Kapilinya di Fatima didto sa San Remigio. Konsekresyon na ni, dili na ni pagtukod. Natukod naman nato last year natong contribution, karon ato na sa ning bendisyonan. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.